everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember, darling, Carlin, si Ate Alice di mo. Ha? Naunsa mo sa ti Alice? Nagkikauli sa demonyong Justin. Unsa? Diyan na sa inyo si Justin. O gitawat na siya ni Ate Alice. Ako naman gani ang ibalayas. Unsa? Paita lagi Carlin, oy. Naunsa man si Ate Alice, oy. Mura naman siya gilumay ni Justin. Bilang saon siya pasakit. Pero, sige magyapon siya, oy. Pasagdi lang una sila. Pasagdan? Di lang ka mapauli dari ha? Aron badlong mo ning imong magguwang? May gaba, Romero. Ayaw ka balaka. Pero nabalaka manggod ko, Carlin. Kung unsa sa plano ni Justin? Ayaw ka balaka. Panaon ko si Kathy kang Ate Alice. Ha? Si Cathy? Wala. Si Cathy tuod. Manawag ko niya. Og relax lang. Pagalantawa lang si ate ha. Pagapaminawa kon unsay mga gibuhat ni Justin sa bay. Pero dili naman ko makasuod sa inyo, oy. Ha? Nga naman? Alangan, be. Ibara man ko ni Justin nga iyak kong pasilon kung musuod ko. Unsa? Paita lagi tawan na, oy. Isuntok pa yun ko. Oh. Kipasakitan ka ni Justin? Oo. Kinasukong man siya nga. Wa kong palayo sa iyong bahay. Unya, oy. Kung saan man ako magbantay si Alice, oy. Kung mo na'y batas sa karon ni Justin. Sa imong tanaw ni Justin, unsa kay rason ko nga nung nibalik siya kang Ate Alice? Oy, ikulbaan niyo ko, oy. Bisan pa kung nipagkita siya kabutan ni Ate Alice, no? Pero, ikulbaan niyo ko. Sige. Ako na'y bahala. Tawagan ako si Kathy. Sige, Carlina. Pero, kung ako pa ikaw, no? Mapauli na ka dire. Mupauli ko sa hustong panahon, Romero. Sige na. Bye. Klaro kayo nga dunay plano si Justin. Klaro kid kayo. Hain naman to, Smara. Klaro kayo nga dunay plano si Justin. Klaro kid kayo. Kahumot ko sa itong pinakbit. Justin. Yan naman, Alice. Happy kayo ko karon. Alice. Sorry nga. Nga karon pa ko makahuna-huna ni ini, ha? Si Maram, good. Di ko makaplano og ako. Grabe gid siyang manintal. Di na ta maghisgot sa mga bati nga nahitabo sa nangagi. Mahimo ba, Justin? Mausa na nga akong gusto. Mas nindot nga hisgutan, mao ang ugma. Kana yun. Kung hingpit nang mupalayo si Mara sa tong kinabuhi, magsugod na sa ugmad sa atong ugma. Pero, uwa ka ba mabalaka sa buhato niya sa inyong anak? Inahan siya. Mas naibaw siya kung unsay ang buhaton sa iyong sabak. Gihagit ko ni mo, Justin. Gihagit ko ni mo. Baliwa na lang ni mong akong gisabak karon. Buisit ka. Pero, dili ka magbalipayon o ba ni Alice? O sa ubang mga babae? Ako ang mahimo ni mong taman. Naara sa ubos ng bahay. Andamon ko ng pistola sa kumpag. Nagtuo tingali si Justin nga puhian ako si Stahong kasayon. Pues, nasayop siya tungod kay manabla ko. Dili
katubutan nga magmalipayon, Justin. Wala. Miss Mara? Romero? Ikaw na? Yes, it's me. Ikaw sa nila, Miss Mara? Aw, Mara? Pahawa di sa kutubangan. Pag-unsa man ka sa ubos, ha? Mara? Wa kay labot kung mag-unsa ko sa ubos. Uy, imong bawion si Justin, oh. Nahibaw ka nga naa sa ubos si Justin? Oo, pero time para, God. Nga nang imo ko man nagibabalik si Justin kang ati Alice. Uy, tarawa no ning. Wait ko, oh, tawa, oh. Nagdugo nga na igos ko mo, Justin. Wisit. Ibalik na yun siya ni Alice. Klaro, ana. Ibalik na yun. Nga ikaw, wa na ka. Padaplin ka na lang. Dili. Ano siya, dili? Pahawa niya! Aray, oy! Kakusgan man mong mawakli, oy! Panuway! Oy! Ay, muraglain na nida. Nagsige magkuot sa naabli niyang bag si Mara. Muraglain na nida. Akong sundan. Hoy, Mara! Hoy, Mara, asa ka, oy! Ano? Kukubat! Unsa? Sus! Lain na gilida! Nara sa unahan ang sakyanan ni Mara. Oh, adto ko mo parking sa layo. Kanang dili niya makita. Dini. Dili na niya makita nga akong sakyanan, Dini. Kinahanglan magdali ko. Lain na ang dagan sa utok ni Mara. Oh, minom ng kag tubig. Busog na ka? Oo, busog na ko, Justin. Mayo noon. Salamat sa pag-atiman, ha? Dako kay kog saan mo, Alice. O gusto rin akong hulipan. Justin, igo na para nako nga mibalik ka. Umisaad nga dili na magpakasa. Promise. Promise na ko. Di nagid ko sa mga babae. Sige. Paway na lang. Paabot ako sa sala kay panghipuson ako sa tong gikanan, okay? Okay. Kinahanglang makuha ko pagbalik ang pagsalig ni Alice. Aron di na makasud sa kong kinabuhi si Mara. Unya, siya na ang sunod kong idispatchar. Kipasuko gid ko ni mo, Justin. Makita gid mo kung unsa ko nga masuko. Makita gid mo. Mara! Panuway ning tawhana. Nagsulot man din ako. Taparagod! What's mo gituyot ni mo, ha? Nila ni Justin? What's mo ibuhato ni mo dito? Wa kay labot. Oy. May labot ko basta maapil si Ate Alice imong buhaton. Aw! Maapil ka mong tanig ko magpabongboang mo na ko. O saan lagi mo buhaton dito? Bawion ako si Justin. Hala, no? Kakuyaw, God! Ang kabit naman ang mamayas yung laki gikan sa asawa? Ha? Ako lang si Justin. Uy, murag drama sa radyo man eh. Palayo! Ayaw pagsunod-sunod na ako! Musunod yung kunin mo! Kayo mong kayo kung mapaagan si Ate Alice. Uy, unsa ba na? Unsa man? Uy, Pabuthan ti ka ini? pistola na! Oh! Pistola ni! Wala ka no? Mabuto ka rin na priso ka! Bahala na ba priso ko? Basta kay manabla ko! Lain na rin mong batasan, no? Kung biya kag laki. Unsa man? Gusto kang pabuthan ini? Ha? Uy, dili ko eh! Bahala kaya! Busit! Dagan ka lagi! Kinahanglan mahuman ni problema hakrong adlaw. Kanindotan ahon sa mga langgam sa punuan sa kahoy. Salamat, Ginoo. Nagibalik ni mo si Justin hako. Malipayon ka ba, Alice? Oh, Justin. Malipayon kayo ko. Maayo. Oh, nainumdum na ko. Ani kita ining mangbitana sa una. Maglingkod kung magpahangin ta, di ba? Oh, tanawa, ang mga langgam, nibalik sila sa kahoy. Murag nahibaw sila nga nibalik ka na nako. Alice. Sorry. Justin, I love you.
Oh, si Mara. Niya si Mara. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!